masabado kay adlaw Sabado mangwali man ko. Magka magwali. Magka magwali. Ha? Sa mga sa malungkot. Kisa paggatag ni mong authorization magwali ka. Oh, siyempre, ang Diyos nga makagagahom. Kanus amang kagitagaan. Sa panahon nga gitagaan ko kaalap. Kanus gani, kanus Sa panahon nga nakahibalon ko matuuran. Kanus bro, unsang tuiga bulan pizza gagaabot mos Ginoo gitagaan kag authorization. Unsang tuiga. Din na kinahanglan. Kasi di kinahanglan, na importante na. Ingon-ingon na gitagaan niya, wala kay mahatag detalya, binuang stoybot na. Importante, basta ang importante nga. Sa dili importante. Ingon si San Pablo sa Roma 10:15 man siguro na. Di akong basahon ng Biblia be. Di ba? Roma 10:15. Kung wa ko masayo pa. I-correct lang nato ni og nasipiat ko. 10:15 sa may gingon ni San Pablo. O kung saon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. So kaning gipadala nga magwawali na gini authorize kay gipadaman. Ang pangutana, gipada ba ka? Oo. Kinsa may nagpada nimo? Ang Dios. Kanus-am ka gipada. Sa panahon nga gitagaan ko niya kahibalo lagi. Pero di kanus-am na panahon na, sa na panahon na. O sige, puti na lang nako. Gahapon na naging adlaw, naging simana suman. Yan yung 40. So, wala ka tuig, mga 17 na katuig. Kanusa atong 16 na day katuig day. Atong? Lagi, 16, 20. atong unsang bulanag pizza hut to? 20. O sige, 16 katuig. Unsang bulanag pizza hut to, bro? Ha? Unsang bulanag pizza hut to? Wala man ipalis. Oh, Kasi wag ipalista ikaw. Dali po murag tabla pa giango-ango to aniro malimot ta dayon. nanaunsa naman ka nga. Wa man ko magmatir ana nga ako ang importante man na kay siyempre mao gunay unang meet ninyo sa Ginoo di imo jud nang i-jot down. Di ka malimot sa imong birthday. Asa mabasa nga imuhang tagaan o No, sir, unsang bulana to og pitsaha nga nagabot mos Ginoo aron hatagan kag otorisasyon. Wala magsugo ang Dios nga akong ilista. Kasi wala magsugong Dios. Wa mo kumayog ilista na. Saro gwa juga kahinumdum adto. Anaunsa naman ka? Ida basta edad ko 40. Ay dad kay 40 asa madapit mo nagabot sa Ginoo. Diri sa Butuan. Butuan, dapit sa Butuan. Sumilihon. Nagkita mo sa Ginoo. Pisto-pis gyud mong istoryahanay. Naingon siya sa ako, kinahanglan pa bang moanha ko diha sa to pa. Kinahanglan gyud ko kay Pisto-pis gyud mong nag-istoryahanay. Amo na siya, mora na iyang istorya sa kuha. No. Pisto-pis mo mong istoryahanay. Wa na ko motubag sa iya ha kay nawala man dayon siya pag human. Pisto-pis mo mong istoryahanay, wa ko mangutanag dito bag baga pisto-pis ba mo? Oh. Okay, pisto-pis mo ka mong istoryahanay. Unsa may itsuras Ginoo dihang nagpakita nimo? Dagway Gustavo? Lagi, dagway taon sa man. Unsa may kanyo elaborate nimo unsa dagwaya? Dagway sa tao o ang imuhang pananaw mo lang po sa iyang lawas. Di wa ko mangutanag bulapos ba imong pananaw. Unsa may itsura? Dagway sa tao gani, itsura niya. So dalir nang dagway sa tao. Unsa may itsura? Taas magbuhok, mubo, puti ba? Unsa pilay height? Og buhok. Gaamag siya, hayag kayo yung lawas, tibok lawas, hayag kayo. Hayag kayo din ang iyang buhok. Taas, dili sama ng inyong Dios nga bayo, taas buhok. No. Diba? Unsa may yang buhok? Taas ba? Mubo ba? Taas buhok, Mubo. Then unsa may color sa iyang kuan, yang pamanit? Bisan ang anghel nga ang gika-istorya, dili taas buhok. Isa. Unsa may color sa iyang pamanit? Ay, samar gud sa tugon. Unsa samahan na may puti na may itom sama. Asa man na? Black and white? Kay kaamag mangod dili mo makuan ang iyang panit ko di. Gahayag ra gid siya. Klaro na bro, way klaro na. Di mi no na, stoybot mo na.
Marag hapon di ka to, kapuslanan ay nagpapangutana. Iskubot dili kum to kay wa man kay dokumento ana. Galisod mo gali kagatag na kukunsang tuiga ug bulan pizza mo nagistoryahan ay. Ayaw nang wa ko magkuan ta edad ko 40. Wala na bro. Bisag kini mga taong ango-angohon, inom-dom pa manggali usahay. Ako natawa man ko king Unsa may relihiyon nimo bro? Unsa may relihiyon nimo? Iglesia sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Dahil nagpakita ang Ginoo sa imuha bro dito sa Butuan, unsay istorya? Di moral gito ang imo nga. Ingon siya kinahanglan pa bang moanha ko diha? Ang question ha. Kinahanglan pa bang moanha? Agi pangutana ka. Oo. Unsa may i-response mo nimo atong pangutana ha? Wala na ginawala ko siya dayon. So wa ka gisugo igor kang gipangutana. Oh, pero gisugo ko sa anghel nga kun mangwali ka ug mahimo nga dili Anghel, unsa may itsuras anghel nga imo nakita? Asa para sa to ah. Lagi unsa may nabay pa ko, wala ba tas magbuhok? Describe. Unsa man ang anghel dunay pako o wala? Di ako nangutana nimo kay ikaw may nagkitas anghel. Ang anghel oy. Wala pa ko ang anghel. Sa to ba Wala pa ko. Sa to ba katong nakita nimo nga anghel, waday pa ko. Oh, dili lang gam eh. Ug lang Unsa gam. to bay laki? Laki. Siyempre naman. Laki. Nga pilay height. Ang height. Ang gitason. Oh. Ug mo yung kog pareho sa kuha kataas. Alright bro. Giunsa man ka pag-ingon sa anghel bro, unsa may ang pulong? Ingon siya kung mangwali ka ug mahimo nga dili mabikil ang tanang pundok. Ingon ko ug mabikil jud. Ingon siya depende sa imo pagistorya. So apod sa mangutana bro og unsay gamiton pagwali? Wala siya mag-ingon. Unsa may Basta kay niingon. unsa may imong gigamit ron pagwali? Siyempre ang mga pulong sa Dios. Asa man dapitan to makita ng mga pulong sa Dios? Exodus 20 No, asa na to makitaan? sa Bible. Bible. Sumto kag Biblia. Siyempre naman. Okay, dayatas Biblia bro. Di lang kay questionable to imong anghel o katong Ginoo. Sa Biblia ta bro, kaning term Bible, unsa man ni nga pinulungan kaning term Biblia? Kining tipong Biblia is nagkaklase ko ng pinulungan diyan. Lagi unsa man na terminong kanang term nga Biblia, unsa man nga termino di po na binisaya. Ang meaning ng Biblia Wa is mo ta nagmeaning. Termino kanang term Bible unsa man na? term sa Bible, Biblos. Si Biblos. Wa ko mangutanag kanang term Bible asa nagikan, Biblos ba na? Unsa man ang pinulungan ng Biblia? Bisaya, in English, Tagalog, Sinubano, unsa man na? Ilocano? Hindi na nato kinahanglan basta nagkaklase-klaseng pinulungan na sa Bible. Ay, sa kudaan. Unsa man ning gitawag na to Biblia, unsa man ning pinulungan? Kuha na siya, tingni ang abot lang. Ha? Abot lang sa imo ha, kung sa imo ha. Ay nawaday ka kahibaw day kung saan ang pinulungan na. Di mo na importante ko. O sige, importante. Imo nang giwali ya di importante. Daw sa gawali kag Biblia nya wa ka kay balog asa gikan ang pinulungan na. Panalitan karon be, gisugo man ka sa anghel. Gisugo ka sa Ginoo, gisugo ka sa anghel. What if gawali ka sa kuha karon? Nangutana ko brad, unsa may mong giwali kag Biblia? Di mangutana ko nimo. Unsa man ang terminong Biblia, brad? Kay importante man sa imo na siya. Unsa man ang terminong Biblia? Apel ba na sa kaluwasan? O Wala ko importante man sa imo? nag-apil. Di, nagwali man ka kanako no. Den, ang imuhang wali, gisugo ka sa Ginoo. Tana ko nimo kung sa may imong ipawali. Pulong sa Ginoo, asa dapit? Yung kag Biblia. O, sige go. Mangutana ko, ako imong giwalian. Unsa man ning Biblia, brad? Pulong sa Ginoo. O, pulong. Diin man ni, unsa man ning terminong Biblia? Binisaya ni, Tinagalog, o Sinubano, or ininchik. Unsa man ni? Kuha na siya, kinatsila. Kinatsila ng Biblia? Kinatsila na, Ha? Yung ng Arabic. Pag sure kag kinatsila, sure na na mo ng kinatsila? O mangutana ka sa kuha. No. Sir.
Sure na nang imuhang kinat sila? Ikaw tubag anak. Pwede ako yung pangutana nimo na unsa mga ako may patubagon sa akong pangutana. Ikaw may magwawali, sugod kas Ginoo be. Unsa man ang term Biblia be? Og wa ka kahibalo ato pa kini ang pareho ta di kabalo. Unsay Ang ato diya, wala ka ito importante. anawa usa man ning niyang gisugos Ginoo niya may alamag. Ay, lamang sugo ba sa Ginoo ipresentar ang Okay, kanang Biblia, kanang Biblia, mangutana ko. Kinsa may naghatag og termino nga kana Biblia na? Kung apil nas kaluwasan, sigurado. Apil sa kaluwasan kay Biblia man na. Alang-alang magwalay apil sa kaluwasan nga pulong kunas Ginoo ng Biblia no. Ang pangutana kinsa man joy nagngalan ana nga kana Biblia? Dili tanan pulong sa Ginoo this Bible. Ay, wa mo ko mangutanag tanan bang pulong sa Ginoo. Ang akong pangutana be responsive lang. Kinsa man joy nagngalan og Biblia anang term Biblia? Igsoon. Ang ato diha, kanang importante atong hisgutan, wa man labot sa Kasi kaluwasan. walay labot sa kaluwasan, importante man na kay ingon man kagisugo kas anghel nga pawalihon ka. Nya nga akong pangutana asa man ika Biblia. Tayo ay terminong Biblia be. Kay apil nas kaluwasan. Ayaw sa kong pangutan. Ano unsa rin ni ang nabali na nila ng kilakiya ron? Ikaw may gisugo sa Ginoo, kami igo raming, di ba? Ikaw gisugo sa Ginoo na magakay authorization. So kami igo raming. Kami na sa. Tubagon ta ka ana, basta makahatag ka sa ko at mabasa nga apil sa kaluwasan ang Dili wala pagkasayon. ko mangutanag apel bas kaluwasan ng Biblia. Di man ni issue. Ang imong issue gawali ka kay gisugo kas anghel og sa Ginoo nya imong ipawali ang Biblia. Unya ang pangutana. Ang Biblia, may i-explain ako kung saan ang Biblia, kung dili ang pulong sa Diyos mo ang diha. O di no. Di ba ang Biblia pulong sa Dios tama ba? Dili tanan lagi. Di wa ko mangutanag tanan ba? Di ba ang kasagaran sa Biblia pulong sa Dios? Ang kasagaran diha sa Biblia o sa napulo kabahi sa napulo dunay unom sa yawa o dunay upat sa iya sa Dios napulo. Gagamit man kag Biblia, ang akong pangutana, kinsa man joy nagngalan o nagbiblia nga kana Biblia jud? Ang compile. Kinsa lagi ga-compile? Siyempre ang mga pagano nga Katoliko. So aminado ka nga ang kining Biblia gi-compile sa paganong Katoliko. So nigamit pug ka sa mga buhat sa paganong Katoliko. Ha? Kay gi-compile maganing Biblia sa mga paganong Katoliko, unya ang nagngalan ani mga paganong Katoliko, so nigamit pug ka sa mga buhat sa paganong Katoliko. Dili man nabuhat sa paganong Katoliko ng uban diha. Dunay kuan diha nga ani ra po kaniyo. Sila nag-compile sa Bible. Pagkatapos dunay ilang dugang diha nga mahimong lipat ang tao malipat. Na bro, ay nani ba bro, ang akong pangutana, diin man ni naggikan ning terminong Biblia, ingon ka nga sa nag-compile. Kinsa may nag-compile ang paganong Katoliko. Nya karon kay gigamit pag Biblia, subot ipasabot nga ang imong gigamit nga Biblia gikan sa paganong Katoliko. Gikan na sa kuan pero igo lang sila di mo guna gikan. Asa man gikan imong Biblia ang gigamit karon aron iwali nimo? Kang King James. King James, kinsa may nagmugna anang King James? Nganong naman joy King James? Tulat po nga King James. Kinsa man ang Biblia ang King James? Kinsa sinugdanan ana nganong naamay King James? Ang sinugdanan yun mga scroll, di ba? Musay mga scroll, mabubutan nag mga scroll. Kinsay sinugdanan anang translation sa King James? Kanang imong gibit-bit nga King James ba? Kinsa may sinugdanan ana nganong nitungha ng King James? Paganong Katoliko lagi? Sa Katoliko pagano gikan ng King James? Oo. Pag sure, asa man na nimo nabasa nga kanang King James gikas pagano Katoliko? Katoliko man na si James. Si Katoliko si James. Oo. Wa man ko mga basig James libro na imong gingon. Oo. Kinsa man na si James? Wala siya ang translator anang kuan. Gikan sa Sa Israel. reliyon anang James. Pagano? Sa ato pa, butang talag, Katoliko, granting without admitting for the sake of the argument, Katoliko. So, ang imong Biblia gikan sa paganong Katoliko. Ha?
Ang imong Biblia gikan sa paganong Katoliko. Butang ka lang ang compile gikan No, sa no, no, Tagalog sir, sir. Katoliko. Ingon ka nga ang Biblia gikan sa paganong Katoliko kanang King James. Ang question ako, sa ato pa imong Biblia gikan sa paganong Katoliko. Ang butang ka lang kay dito man sila dito man Sa compile. ibutang talang, klaro ha. Kay ibutang talang, klaro ha yun. Wagi klaro ning imo day. Haumaong. O sa mo yun, gikan ni sa ato pagawali kag pulong sa Biblia nga gikan sa paganong Katoliko. Igsoon, iguro sila nag-compile No, wa ko mangutan nag-igo ba? Nga ang imo gingon nga kanang Biblia ang King James gikan des Katoliko. Isa bro. Ang imong gi-statement karon nga kanang King James nga Biblia gikan din nas Katoliko. Ay paminaw sa Mamaya sa ano ni? Gikan sa Katoliko, iguro sila nag-compile. Gikan sa Katoliko. so sa ato pag gikan sa Katoliko igo rang nag-compile. Okay, kaning Biblia nga gikan sa Katoliko, mo imong gigamit pagwali. Oo. Oh, kung walang Katoliko, wa po kay mawali ron. Wa ko pumasayod basta Kasi kay wa di kalibutan eh. Sa ato pa imting uto ka ni. lisod mapud og moingon ko nga og walang Katoliko og dili Ang ay imo Katoliko. man kung ipasangil nga kanang Biblia nga imong gigamit nga King James gikan sa Katoliko. Mati, sila may una nag-compile. O ato na natugutan nga mauna pero og lahi pod, wa pod ka masayod. Ako ali nga. Katoliko may nag-compile, dili na may natulunod. Do di, sir ani ba? So ang kaning Katoliko nga nag-compile nga imong gingong pagano kung wala gi-compile sa Katoliko ning Biblia, wa kay mawali ron. Tingali, wa pod ko masayod, basta inanara tingali. Tingali sayod amura wa klaro ning mao-mao bre. Sabay stamar ning imo day. Unsa na naman na, unsa na ako Hulog mabigyan ng lubangon hulog jud katawanan ano sa tong mga viewers kay naka-live ra ba jud taan eh. Ngano na unsa na magkao. Ah. Naklaro gyud nga Naka-live, naka-record ra man natong tawag. I-upload na ko ni ron na mahug kagatawanan na ni. Nanaunsa naman ka. Be, ang akong pangutana, di ba? Alam mo sa Sa kaluwasan ng ato atong pa tuyo, bro, dili kay kining imong giingon nga ang Biblia gikas Katoliko, so gawali ka gikan sa Katoliko. Igo ra lagi sila ka-compile. Duwa ko mangutanag igo ra ba ming compile. Kining Biblia nga imong giwali matod nimo gikan sa Katoliko. So sa to pa ang imong mga source gikan sa Katoliko imong giwali. Ano ni iso no? Una to nga. Sa una-unaon sa usay una-unaon, wa pa din mo na nahuna-hunaan. Sila ay nag-compile gikan na sila nga gi-compile gikan pod sa Israel. Sa gikan sa anghel. Ang Bible igsoon, Di ba ang klarong deklarasyon nimo ganina, gisugo ka sa Dios. Kanus-am ka gisugo, nalimot ka. Asa gisugo adto kunos butuan. Sa giingon sa Dios mo siyang gisugo. Dingo mag kinahanglan pa bang muanha ko da? Wa di ka gisugo, iguro kang gipangutana. Karon imo na pong giduot ag anghel. Giunsa mo ka pagsugo sa anghel? Mo imong girason-rason nga iwali ang pulong. Ay sa sapaw. Ang imo na pong gipasangil, imo na pong giduot nga ningon na bugag kinahanglan iwaling pulong ingon ang anghel. Pero gipa-describe ka na kung sa dagway sa anghel. Ingon man ka nga mo di ang dagway mo na itsura wa kun ipako so it doesn't mean na lang kung sa itsura to. Karon pangutana, diin man ang kaning terminong Biblia, di ba? Naglisod ang kagtubag, matod nimo naabot na mo kas compilation. So bot nimo ipasabot ni Katoliko nag-compile. So kaning gi-compile sa Katoliko mo imong gigamit. Yes or no? Okay. Sige na, para man kana, okay. Sila ay nag-compile, iguro ko naggamit po. Gipalit mo ka, tapon na ko ng pangyo ka. Ha? Wala po na ko na pangayo akong Okay. dili. Asa man na nimo napalit na imong Biblia? Ha? Asa napalit nimo na imong Biblia? Oh, bookstore sa mga Bookstore. Unsay ngalan sa bookstore nga imong gipalitan? Na apil nas kaluwasan tubagan ta Ano niyo, para makuha na tong source para makuha na tong source. Wala ko mangutanag i-appeal ba nas kaluwasan ng bookstore ya kay kanang bookstore tindahan man na.
So para makuha na tong source ani ba? Kanang bookstore nga imong gipalitan sa may pangalan na to. Wala na ko mangutana ko sa ngalan. Basta bookstore. So kanang bookstore, sige bro, kanang bookstore nga imong gipalitan, diin man na sila bibliyang na produce. Wala po ko mangutana. Agkoy, sa ato pa wala nimo gi-double check nga karon og gikan sa yawa to ilang source gawali kagikan sa yawa. Dapat i-double check nimo. Ayaw na. Kaya mo magkuha. Wagi klaro nimo na ba dire? Makulog na ang Bible tanan iya siyawa. Di ba? Ang sa ato pa kay kaniya. Ingon ka nga ang Biblia gikas Katoliko, sila ay nag-compile. Tama ba to kung nadungog? Ang sila lagi nag-compile. So, ang nag-compile mo itagiya, tama? Dili po. Akin sa mo gitagiya ng Biblia nga gi-compile sa Katoliko? Mga Israelitas. O, unsa may tinuuhan na to mga Israelitas? Oh, sa balista ka. Sa Badista, unsa may reliyon na tong sa Badista ha? Oh, sa balista gani. No, relihiyon dili ko ako mangutanag unsa ilang tinuuhan kanang sa ilang pahuway sa Baddo ba na. Unsa may relihiyon na tong mga Israelita nga ingon kag mao'y tagiyas Biblia? Oh, kaya nag-compile sa balista. Di wa mo ko mangutanag relihiyon ba din sa Badista di man? Termino man lang sa Badista sa mga taong nagpahuway sa Bado. Mo nang gitawag nag sa Badista, di ba? So unsa man di relihiyon atong ingon nimong sa Badista? Ang tanan nga nag-observe sa Bado, sa balista na. Lalo wa ko mangutanag tanan bang nag-observe sa Bado sa Badista. Unsay relihiyon atong mga Israelita ha nga matod nimo sa Badista? Kung apil po nas kaluwasan, pwede po. Unsay i-trace up na to na ayaw pag inawing diri i-trace up na to na kay ingon-ingon ra kag Ato mo gud ani no, wala ko magkuha ni ang social media. sa mga social media nga nilain na magagsabaw di klaruhon na nato ni ayaw pag inawing na unsa inamaw di man silbi na Ang ako po, i-post po din ako nga walay labot sa kaluwasan, dili ko o bala ka daghan kay walay labot sa kaluwasan kay tagili jud ka ni ron himo jud kang awing ani atong sharing be unsa may relihiyon atong mga Israelita nga matod nimo sa Badista kay katang sa Badista good brad di man na relihiyon. Termino nang gihatag sa mga Katoliko or sa mga sandikipir alang atong namahuway sa Bado. Mo nang gitawag sila sa Badista kay sa Bado nya. Kamusad kay namahuway man mig Domingo, mingon pud mog Dominguista. Alright. So sa may religion na nang liang sa Badista bro, nga gingon nimong Israelita? Judaism. Judaism. So kanang Judaism sila sinugdanan anang mga Biblia ang gi-compile sa Katoliko. Oh, sila tanan. Okay. Ang imong ang kanang relihiyon nga Judaism sakop ba kana? Ha? Kanang relihiyon nga Judaism nga girelihiyon sa mga Israelitang sa Badista sakop ba kana? Kung mo ingon ko nga nagpasakop ko, niipon ko sila kay di man po kumukaw kaning baboy. No. Sir, wag ko mangutanag nagpasakop ba ka? Kana bang kanang magpasakop ba ka kumutanag magpasakop ba ka? Sakop ba kana? Sakop? Oh, kanang giingon nimo nga relihiyon sa mga Israelita nga sa Badista is Judaism. Alright, watay problema, bro. Good kana kay sakto man na siya. Ang pangutana, nasakop ba ka anang mga Israelita nga kanang Judaism? Kay di ba kasagaran sa mga taga-Israel Hudyo man jud na? Hudyo man gyud citizen nila niya. Ang relihiyon sa mga Hudyo is Judaism. Pwede lang ato mga Hudyo nga na Kristiyano. Ang akong pangutana, kaning Judaism nasakop ba kana? Moyon ko nga isuko ko sila. Medyo po. Wa ka nasakop? Wa ka nasakop? Sakop po. Sa to paduhay relihiyon nimong gidala karon. Judaism o Iglesia sa Dios. Oh, kay sakop man ka kana Judaism. Ang Iglesia sa Dios. No, sir. Ningon ka sakop ka sa Judaism, then karon imong relihiyon is Iglesia sa Dios. So duhang relihiyon imong gipasakupan ron. Depende. Unsa depende? Wa mo ko mangutanag nakadepende ba? Duha ba jud imong relihiyon gipasakupan karon? Yes or no? Usa man ang relihiyon sa Dios Dili ko mangutanag pila. Ingon ka nga nasakop ka sa Judaism. Nya karon ang imo dang relihiyon karon sa Iglesia sa Dios, ato paduha imong gipasakupan ron. Dili. Si dili, ka nga Judaism o religion atong mga Sabaristang Israelita, watay problema na.
Karon ang imong relihiyon karon iglesia sa Dios man, mato di mo nasakop po kas Judaism, so duhang relihiyon imong gipasakupan ron. Ako ano ning titulan og Sa itay iglesia sa Dios. No. Sir, wag ko mangutanag title ang relihiyon. Ang imong simbahan nga gipasakupan ka ba nga ngutana ko nimo unsa may religion nimo ingon ka nga iglesia sa Dios. Karon ang akong pangutana mao ni duha bay simbahan nga mong gipasakupan karon? Wala man ko magpasakop og simbahan. Kasi wala nagpasakop og simbahan. Kung saan din na imong gipasakupan nga iglesia sa Dios, di na simbahan unsa man na? Iglesia sa Dios. O unsa man ang iglesia sa Kinatsila? Iglesia. Pundok. Unsa man na sa tinagalog ng o sa Binisaya ng iglesia? Iglesia. Binisaya ng iglesia. Nagoy kay inaawing lagi tanawan. Sa Tinagalog. Yeah, sa tinagalog unsa man na? Di mo ko kay mo Tagalog. Binisaya. Unsa man Binisaya ng iglesia? Kuan ging niyang simbahan. Na nagpasakop jud kag simbahan di kay ingog wala na unsa day ka. Unsa mo ga? Unsa wala mi ginukod nga simbahan, wala. Kasi bro, kanang bang Judaism nga mo'y relihiyon na itong mga Israelita, sakop ba ka itong Judaism? Dili oy. Wa ka na sakop. Nagsunod lang ko sila mga pagtulunan. Nagsunod ka silang pagtulunan, pero wa ka na sakop silang simbahan. Say tawag ka ng gasunod sa pagtulunan, pero di magpasakop silang simbahan. Ano ra guni? Og magpasakop ko. Nag-appeal ko dito sila sa nagkatigo mo naman dinhira man Pilipinas wala. Ako niya na. So di aware po ka kanang Mateo 16:18. Aware ko ana. Unsa man Wala may nga unsang relihiyon. Lagi kana bro, muuyon kana nga nagyoy gitukod ang atong Ginoong Hesukristo. Oo. Alright. Dili. Ang napo ko ni Kristo tama do. Oyon ko ana. Sige. Kana bang gitukod ni Hesukristo nga simbahan nasakop ba ka ana? Wala. Wala ka nasakop. Sa ato pa kolorom ka kay nabuwag kas gitukod ni Kristo. Wala man mag-ingon ang Dios nga kolorong ko kay basta kay Wala man ka nasakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo, di ba? Ang lisod pod. Di kolorom jud ka. Kay og katong di kolorom utong nasakop, di ba? Sige, tong tugutan. Karon? No. Deklarasyon mo na nimo nga wala. Deklarasyon mo na nimo karon nga wa jud ka nasakop. Ang question ako mao. Dili ko magpasakop sa tinukod ni Kristo kay ang tinukod ni Kristo ani ni. Pagpapon ko bala sa Dios. Bro, asa man na to na nabasa nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo masinupakon sa balaod sa Dios. Sitas sa Biblia. Proof man na. Di na kinahanglan batahon. No, tagai kog sita sa Biblia nga ang gitukod ni Kristo masinupakon sa balaod sa Dios. Ani ni? Atong makita sila buhat. No. So ayaw ani, tagai kog sitas. Ayaw, di na kinahanglan ng sitas kay makita sa Di buhat. kinahanglan ng sitas. Ay dili ebidensya akong gikinahanglan, dili nang kapitulo ba bersikulo laway ending ka mabutbut ra. Wala. Ayun na. Nakita sa buhat nga masinupakon. Kasi nakita sa buhat nga masinupakon. Wa mo ko mangitag nakita ba sa buhat masinupakon? Cuman, mailan yung mga kahoy pinagis bunga. Kasi mahilan kahoy pinagis bunga pataka-taka ra ganito ana Dahil, kung mga gurian, kung mga abukado. Adi ba? Ang akong pangutana ba? Simple kayo. Asa man na nato mabasang sitas sa Biblia? Ayaw ko tabagaan ang own opinion nimo. Asa man nato na mabasa sa Biblia nga ang gitukod ni Kristo is kuan kini ni ang sinupakon sa balaod sa Dios. Makita
makita lagi sa buhat. Wa ko Kundi wala mangutanag. sa Biblia. Wa ko mangutanag makita ba nas buhat o dili. Ang simple natong ang simple kong pangutana mao. Asa nimo nga sitas nabasa nga ang gitukod ni Kristo masinupakon sa balaod sa Dios. Sitas ayon ang kitas buhat. Kitas buhat. Di, magpamatuod magkakagitukod ni Kristo kaysa No, di ba ako ba nasakop ba ka ng simbahan na nga gitukod ni Kristo ingon kag wala. Sa rason nimo sa Pamati sa. no ani ba? Di ba niingon ko nimo Sir, di ba niingon ko nimo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nasakop ba kana? Ang imong rason wala. Ay sagsapaw. Oy, Ang imong- mananay kay na. Ha? Aron mo pala na to, kinsa man ang iglesia gitukod ni Kristo. E di wa ko mangutanag unsa ang ako bang giingon, di ba nasakop ba ka ng simbahan na gitukod ni Kristo ningon kag wala. Kay sa rason nimo nga kanang simbahan na sa rason nimo nga kanang simbahan na masinupakon sa balaod sa Dios. Ang akong pangutana diing sita sa Biblia mabasa nimo nga kanang simbahan na masinupakon sa balaod sa Dios. Walay mabasa nga relihiyon, kundi Wa ko mangutanag na ba'y nabasang relihiyon. Taka-taka rin. Inawing jud kag tinuod. walay mabasa kay basta kay Wala mo ko mangutanag na ba'y nabasa. Ang ako ba diing sita. Imo ra day na di ay. Taon sa magka. Okay, karon kay ningon maka nga naitinukod ni Kristo asa unsa magsimbahan na tinukod ni Kristo. So ay sa akong pangutana sir. Kay mutubag ko ana sa imong pangutana, sure man jud kung di man gyapon kam to. So dili ko mo cross examine nimo karon. Kay wa man day mabasa nga katong simbahan na gitukod ni Kristo is masinupakon sa balaod. So imo ra to. Matuo ko, unsa man relihiyon na Ano ay sa akong pangutana na. You are under cross examination. Your obligation is to answer my question. Ayaw ko pangutana kay unsa man ning kalakihan ning. sa nga unsang relihiyon na. Ngara 31 minutes na atong conversation ron. Wala na ko nigi-live sa Facebook, karon na ako nigi-live, di i-post ako rin taon-taon. Nya, O then, ginawing magkagtinuhod. naunsa man ka nga magpa-prove ka doon ay tinukod ni Kristo mo to ko pero kinsa unsang relihiyon na. Adi, ay ani ba? Sa balikan na to tong giingon nimo nga Biblia. Kaning Biblia bro. Asa, ano? Ba't sa ulo? Kasi labad sa ulo. Sige na, kay mulakaw na ko magtrabaho. Awa na. Relihiyon na ang tinukod ni Kristo. Wa na sibat. Sige na. Relihiyon na ang tinukod ni Kristo. Ang relihiyon nga gitukod ni Kristo dili lang imong gipasakupan kundi ang Roman Catholic Church. Asa mo basa? Asang basa na sa Biblia? Ang sita sa? Mateo 16:18. Wala may katoliko diha. Say wala og na koy mabasa ang Katoliko bitahon nimong bakakon ka. Mateo 16:8. Oh. Walay katoliko diha, walay gimension. Og na koy mabasa bakakon ka. Sigurado yung bakakon ka, wala gyud mabasa diha. Okay, sige ha, basahon ako ning Biblia ha. Stoy. Okay. Oh, giingon sa Biblia, Saint Matthew chapter 16 verse 18, Confraternity version. Sa may gingon. And I will see you today that you are Peter, upon this rock I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Bakakon kang dako. Wala may mabasa din sa kuha Catholic Church. Ay kay King James version man ang imo pa yung giingnan nga King James version gikan kuno sa Katoliko. Akon ka kay unang translation King James. Ay sa unang translation King James, asa man na nimo nabasa nga ang unang translation King James? Aba oy. No. Ay pag inawing ba ganinar jud kang inawing ba mo unsa ni? Asa man jud na nimo nabasa nga kanang translation, unang translation King James? Nga Katoliko ang gimension Ay no, sir. Tubag ako asa nimo na nabasa nga ang unang translation sa Biblia King James. Ay na, muli kayo na pagkawala. Ay, di ka tubag. Ayaw, tubag ka. Gainawing man ka, gainawing. Ayaw, pag ginawing. Kako juga. Wala gyud mabasa. Diba, asa man nato na nabasa or mabasa nga ang King James version mo'y unang translation.
Ay na, ako mo ikuha na. Di ka basa. Be. Di mabasa. Angan yung Bible. Di Ay, ka basa. gidugahan yung Bible. No? Ano na to? Bot-boton. Okay. Layas. Please na lang sa'yo. Layas sa demonyo. Sunod pa na nun. Kay... Layas sa demonyo. Daot ko naman ka. Bot-boton. Yun din nga, walay religion. Religion. Ang akong pangutana, gibasahan ka Katoliko, yung nga, wala man diri sa King James, nga King James mo may unang na-translate. Asa man dyan mo na nabasa nga ang King James unang na-translate. Iko gabi, pwede pakita. Ay, tubaga sa lang ko, asa ni mo nabasa nga ang King James version unang na-translate. Bisan ginikuha sa Diyos Biblia. No. Tubaga jud ko. Ay, pag ginawing ba nung sa maning aklaroho na to ni wa. Ito ni, iway pa kasi magkatong ka doon. Lagi, bi. Para dili may mong bakak na imong statement. Ayon man nimo nabasa nga ang King James version mo'y unang na-translate nga Biblia. Sige na, basta dili lagi mapwede na nga kuan nga lahi. Why nabasa? Yun, lahi na. Why nabasa? Pag na-translate na, mapag itis. Sa itis. Wa ko mangutan nag-itis. Wa ko mangutan nag-itis. Itis? Asam po ni mo na nabasa nga King James version itis na translate? Baka akong dako. Walay mabasa nga Katoliko eh. Andun sa itis. Bakakon. Unsa itis na translate ang King James? Sama ka diha. Ang suroy. Ngunit gisugo sa Ginoo. Di ba ningon ka ganina gisugo ko sa Ginoo asa dapit yung kag sa butuan. Giunsa man ka pagsugo? Hingingon man Ginoo pagpakita nimo kinahanglan pa bang muanha ko diha. Awa ka gisugo gipangutana ra ka. Pagka makakunas tao ay ayaw nang pagbina di ta maginawing diri brad kay mahulog tag katawanan. Gibalita manggali to, Brad. Na-viral manggali tong tinuod si Rene diya sa Agusan pagkamatay niya. Nya kana pag Ginoo nagpakita nimo di ma-viral nga Ginoo na. Murag og ako'y mo investigate nimo na imong pagpakita sa Ginoo, murag kulang kag pamahaw ana ba or wa baka kay paniud to. Kay wa magkakaki, di mo kamuto. Nani mental health issue ako'y pabuton ana limang ka nga sunod ang anghel na po'y nagpakita nimo. Nangutana ko kung kikisamang anghila na kasi nga wagi ka katubag kasi nga na tong anghila. Pamati, dili gyud ka makabuot ug unsay pagbuot sa Dios kay away nabasa. Asa man jud na imuhang itis ang King James. Kanang inyo ha, mo na siya diha. Wa ko mangutan nag-amo. Asa nimo nabasa nga ang King James unang translation nya itis na translate. Kung dili gidugang nimo na, gidugang Katolik. Ikaw mga dugang-dugang wagi klaro ni. Boy klaro ni. Bisan mabasa sa Tagalog wagi apoy Katoliko wala. Kasi Tagalog Katoliko. Di man na tinagalog ng Katoliko. Alam mo imong pangitao na tinagalog. Unsa di ka? Sa English wala gyapon sa Why linya. mabasa? Hahum-haom. Tuguron ko ang akong iglesia. Ayaw na. Wala na bro. Mapay magundang ka na imong kalaki bro. Binotbot man imo bro. Binotbot man imo bro. Ako ang gibidyohan kay Ay video naka-record ni nga to. Naka-live ako sa Facebook ro no. video recording. Video record ko. Wala ka katawan kasi mo membro ana ga inawing kag tinuod. Nga, baka kung imo haway mabasa ang imo Katoliko. Sige na. Aper. Oy.